Good evening, guys. Niya nagprito ko og sa kabuok isda kay among isud-an og paniudto. Usara ka buok kay duha ra man mi. Amo ra ning tungaan. Hapit na maluto, guys. Sud-an na mo paniudto amo na late upload ni kay saan man ning may kuy load gahapon. Mga na late upload. Manay mong sud-an paniudto. Kuan ni nga isda tilapia. Tilapia usa ka buok. Bisan na nahi ko nagsindahan po ko og luto kay wa may laing magluto in taon. Ako ra may isa na yung bana di man kaliho kay na may sakit. Wala nga bisan gikan ko na nahi nagsindahan po ko og luto. Labing paitan yung kahimtanga, guys, no? Pero sa dira, sa anong mamanayang kinabuhi, nahapit na maluto, kamong giprito, gibali na na ho. Hapit na siya baluto, guys, so puwa-puwa na tagpod na ni. Aho ning butangan og magic sarap. Aron nga ining prito mutaslop sa ilawom ang kalami. Yan, guys, ready na niya. Diyan yan na pa among dinong ang naluto. Muna among kanon, muna among ipare sa among piniritong tilapia. Usaragot ka po tayo, guys, at saan man nga why magluto jawa puri napi sampurado di ay sampurado kung gusto sang banag mukha sa sampurado na apod ano ni aho na ning haunon kay luto na anja maniudto na mi. Thank you for watching, guys.